RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Direta sa Soliman Block 3 Barangay Monteverde ag daw ning atuang syudad sa Davao kay ato ang nadunggan ang radyo aning balaya mga kasama nga naglanog-lanog mao nang ato ang sutaon mga kasama ang tagiya niining nga balay o gato ang tapad ang tagiya sa balay sa pangalan ay Adelina Romero, sir. Nay kanang radyo nga imong gipatingog karon unsa na nga istasyon imong gipaminaw karon DXDC po, sir. DXDC nganong ganahan magag DXDC nay Minaw ko sa drama nga kung ako ang pasultiyon. Di basta-basta no. Memorya kani kay ni sige be. Unsang oras mabati nato matagbuntag ang tulumanong kun ako ang pasultihon. Alas 9 hantod sa alas 10 sa buntag. Memorya kay mga kasama kay nagapanubay yun, no? Subay yun, Di sir. basta-basta. So tungod yan na nanay Abilina. Amo kang tagaan kanon ang nihara sa imong tapa di ay. Ayan, dawatan ay. Ang ato ang pampaniod to. Ayan, sa ato ikasulti nay. Dagan kayong salamat sa IMN DXDC. Ayan. So mga kasama mo to si Nanay Avelina Romero diri sa Block 3 Soliman Barangay Monteverde agdaw ning atong syudad sa Davao nakadawat sa tuang paniudpan paniudto o syempre kamariya giawhag mo namo padayon nga pakos gilang ang volume sa inyong mga radio sets kay basing kamo na pud ang amo ang madunggan nga naminaw sa DXDC. Ops! Ang panudan ang ato ang itunol din ha kaninyo. Kauban nato si Radyoman Aimee Ginita, Radyoman Joel Veray, Tatak, RMN! RMN Listen Ring Anodan Basket Edition